daang Jerusalem sa lungsod Israel o iyang gihatag sa nasod nga namunga sa Diyos nga kang Kristo sa bugos nga Natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Bibanos nini ang 1,000 ka tuig nga niini si Kristo muhari uban sa iyang katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini, nahimugso ang programa nga The Kingdom of God. Gubos nini ang tulumanon nga consumatum est, natapos na ang tanan. Mga igsuon, ingnon ko kamo nga consumatum est, kanatapos naman ang mga buluhaton sa Dios niining pagkatapos sa 2,000 ka tuig ni Kristo. Kay kiniman ang 6,000 ka tuig gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa 6,000 ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat og sa 7,000 ka tuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang 6,000 ka tuig
og aniya na kita karon sa ikapito kalibo ka tuig nga niini ang Dios mopahulay usab. Tungod niini gikinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa iyang kaugalingon ug aron dili na balik ang nahitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios. Si Adan niadtong panahona nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios ug mao na kini ang pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Mayong gabi kanatong tanan. Live kita karon diri sa tuang Facebook. May gabi sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug kutob sa maabot sa tuang pagsibya karon sa kahanginan. Mayong gabi kaninyong tanan. Ako nga dako nga pagyukbo og pagtahod sa amo ang labaw nga supremo walay lain His Majesty Supreme King Philemon Undok Riambunansa. Mayong gabi kanimo mahal na Hari Philemon Undok Riambunansa. Sa tanan nga mga kaubanan sa Kingdom of God, mayong gabi kaninyong tanan. Ilabi na diha sa presidente sa Kingdom of God, si Prinsipe Rocky Riambunansa ug usab kauban sa iyang usa ka igsuon ang presidente usab sa PDDMC walay lain Haring Adolfo Riambunansa ug kauban sa mga apostoles gikan sa Region 1 hangtod sa Region 12. Mayong gabi kaninyong tanan. So ato karong hisgutan mga igsuon bahin aning gingharian sa Dios. Kini bang langit mga igsuon nga ato ang hatagan og sakto nga pagpasabot sumala gayud sa Biblia. Kay kasagaran sa tuang mga igsuon nga mga magwawali mugamit man dayon sila og mga pamatuod diha sa Biblia kun mabasa sa Biblia. Apan ang ato ang pamatuod usab mga igsuon dire sto ang programa anaagay sa Biblia og mabasa gayud sa Biblia mga igsuon. Dili niingon nga pato-pato, mabasa kini sa Biblia mga igsuon. So mo na mga igsuon nga diha gayud sa Mateo 6:33 apan miingon gayud diha mga igsuon kun amoy Biblia. Apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios og ang pagkamatarong og ang tanang mga butang igadugang kaninyo. So muni mga igsuon nga dakong sugo ni Kristo ang pagpangita sa gingharian. Nga diin kana nga gingharian mga igsuon gibalihin ni Kristo o gihatag ngadto sa usa ka nasod. Asa man na mabasa mga igsuon? Mabasa ka na sa Mateo 21:42-43. Mingon kayo diha mga igsuon ang balaan nga kasulatan. Wala ba kamo makabasa sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kini nahimo nga pangulo nga bato sa pamag-ang. Buhat kini sa Ginoo ug makapahibulong ba
sa atong mga mata. 43. Busa, nag-ingon ako kaninyo, nga pagakuhaon kaninyo ang gingharian sa Dios og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga makapamunga sa mga bunga niya. So muna mga igsuon nga kining gingharian sa Dios nga didto mauni gidala ni Kristo sa pag-anihin niya dinhi sa kalibutan mga igsuon, ang iyang dako og tumong, ang iyang dakong tumong mga igsuon nga mianhi siya dinhi sa kalibutan, mao ang pagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Asa man na mabasa mga igsuon? Atong basahon sa Lucas 4, 42 hangtod sa 43. Kung namo dihay Biblia mga igsuon, palihog kog uklab sa Lucas 4, 42 hangtod sa 43. Mingon kayo din mga igsuon. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod og miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo og sa diha nga nakit-an na nila siya, ila siyang gihangyo nga magpabilin uban kanila. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mao man kini ang katuyuan sa Dios sa iyang pagpadala kanako. So ang dako di ay nga katuyuan sa Dios nga gipadala si Jesus dinhi sa kalibutan, mao gayud ang pagwali, giwali niya kanang gingharian sa Dios. Nga didto kana gipahibalo niya ang gingharian sa Dios didto sa Israel, particular diha sa Jerusalem. Gipahibalo niya kana ngadto sa mga tawo didto. Apan wala gayud siya didto tuohi mismo kaugalingon niyang lungsod. Wala siya dawata. Gisalikway, gitamay, tanan nga matang sa pagka dautan ilahang gi bato didto ni Jesus hangtod nga namatay ngadto sa krus. Apan wala nila nabantayan mga igsuon nga sa wala pa si Jesus didto kanang gilansang sa krus, kanang gingharian unta nga didto unta kana sa Israel mao'y gihatagan. Wala nabantayan sa mga Hudiyo, sa mga tao didto nga kana di ay nga gingharian nga didto unta itukod kanang gingharian, gibalhin ni Jesus. Asa man niya gihatag? Gihatag niya ngadto sa usa ka nasod. Nasod usa ka nasod. Moingon po ning mga Katoliko sa Roma man na.
Dili man na sa Pilipinas, sa Roma. Kay lagi kini pong mga Roman Catholic mo claim po ni sila mga igsoon nga ang simbahan nga didto daw kana sa Jerusalem nagsugod 33 AD. Mo na nga kanang bersikulo sa Mateo 21:43 claim nila na kanang pagbalhin daw sa gingharian dito sa Jerusalem gibalhin sa usa ka nasod. Roma daw ang gibalhina ni ana. Karon naabay dito yung gingharian. Asa man dito ang gingharian sa Dios kun Roma man kaha. Unya kanang gingharian sa Dios nga gibalhin gikan sa Jerusalem gihatag sa usa ka nasod. Mo kanang nakita gayud ni San Juan nga bag-ong Jerusalem. Dito taliwala anang templo sa Kordero. Naagayo diay nagadagdagayday nga duwa ka suba taliwala di anang Kordero diha sa templo sa Dios. Diha sa balaang syudad. Karon kung muklim ang Roman Catholic Church nga Roma na nga maoy gibalhinan, ang pangutana naa ba dito suba? Naa ba suba dito sa Roma? Nga haron ang pagpamatuod o pagclaim ninyo nga Roma na dapat mufit nga naay duha pod ka suba didto. Kay kanang gingharian sa Dios diha sa balaang syudad sa bag-ong Jerusalem, diha sa taliwala, naagayoy duwa ka suba nga nagdagayday. Unya makapasar ka ng Roma na day-day ito'y suba. Muna mga igsuon nga dili gayo diya sila makapasar sa kriteria. Unya kay diha sa pagwali ni propeta Isaias, so wala pa miabot si Jesus nga maoy mo hari dito sa Israel, gipropesiya na ni propeta Isaias diya sa Isaias 24 versikulo 15. Unsa may ingon ni propeta Isaias? Miingon gayud siya diha mga igsoon kun amoy Biblia paligog uklab sa Isaias 24:15. Miingon kayo diya mga igsoon, himayaan ninyo si Jehovah sa silangan, bisan pa ang ngalan ni Jehovah, ang Diyos sa Israel, didto sa mga pulo, sa dagat. Asa daw ipahimaya ang Diyos? Sa silangan. Dito sa mga pulo sa dagat. Mga pulo. Kung mingon nga Roma, nabada dito pulo ba ng Roma? Kanang nasod sa Roma. Nabada pulo. Aron makapanubag o makapamatuod nga kamuna. So nabay pulo. Wala. Silangan. Asa man na. Mao na mga igsuon nga diri na sa nasod sa Pilipinas. The only Christian nation sa Asia, sa diri sa Pilipinas. Ang Pilipinas lamang mao ang Christian nation. Namunga si Kristo, gituuhan si Kristo. Bisan pa nga nagkalahi-lahi ang pagtuo o mga relihiyon o sekta.
Dinhi sa Pilipinas, apan usara ka Ginoo kana lamang Kristo ang gisimba o gihimaya. Mao na nga namunga si Kristo, mo nang bato nga gisalikway sa mga Hudiyo, sa mga dito sa taga-Israel. Gisalikway nila ang bato, kinsa man ang bato. So atong basahon kining Buhat 4:11. Buhat 4:11 kung namoy day Biblia mga igsoon. Paligog uklab sa Buhat. Buhat 4:11. Mingon kayo diri mga igsoon. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Ya ang tugbang ni ana mga igsoon diha sa unang Korinto kapitulo 10 versikulo 4. Mingon kayo dinhi mga igsoon, og nanginom sa tubig nga espirituhanon kay nanginuman sila gikan sa espirituhanon nga bato nga mikuyog kanila og kadtong batuha mao si Kristo. So kini ding bato nga gisalikway sa mga magtutukod didto sa Israel, ang ato ang Ginoong Hesukristo. Gisalikway nila kanang bato nga nahimong labing importanteng bato. Muna mga igsuon nga kanang batuha nga maoy nakapandol nila didto. Wala man nila tuohi kanang Dios nga didto unta nakig-uban nila sa Jerusalem sa Israel. Mao na nga kanang Israel, wala kana sila nakapamunga. Nakapamunga bang Israel? Wala. Mao na nga gibalhin gihatag ni Kristo sa usa ka nasod. Mubitaw na nga kanang Israel magmingaw kay ilaha kanang gisalikway katong hari kadto untang Dios nga maoy muuban unta nila didto sa pagpatindog sa gobyerno sa Dios. Kay diya sa gobyerno sa Dios iyaha katong gitigom kadtong 12 ka mga apostoles nga maoy pundasyon diha sa pagpatindog sa gingharian unta didto sa Israel. Apan wala kay ngano man wala man didto, gipatay nila ang Kristo. Mao na mga igsuon nga wala kana nila nabantayan nga kanang gingharian sa Dios nga mao kanta unta kanay langit gihatag na sa usa ka nasod. Daw ng langit naa sa usa ka nasod. Kay katong Jerusalem, langit man kadto, sumala sa mabasa sa Jeremias 3:17. Nga moabot sa ulaying mga adlaw nga ang Jerusalem pagatawgon nga trono ni Jehovah, trono sa Dios. Kung maghisgot tag langit, trono sa Dios. Nya kay ang Jerusalem sumala sa Jeremias 3:17 nga ang Jerusalem pagatawgon nga trono ni Jehovah. Muna nga kanang Jerusalem langit kadto. Wala man na nabantayan sa mga magsasangyaw. Kaya ang ilahang naandan nga langit naa nang ibabaw.
Tinuod dili. Tinuod nga naa ditoy lang langit. Nga diya ang unang langit nila atmospheric, ikaduwa starry, ikatulong langit ibabaw pa sa kabituunan mao daw na ang paradise heaven. Nga maadto ka ng langit human sa kamatayon. Unya kada daw langit ang Dios daw nagpuyo sa kasing-kasing. Muna mga igsuon nga dagahan ang mga na-deceive. Daghan kaayo ang mga nalingla. Ngano man mga igsuon nga nalingla tungod kay ang sangyaw ni Kristo anang langit kay kanang kingdom of God langit man na. Nya sumala ni Kristo kanang gingarian sa Dios naa sa usa ka nasod. Nya karon mahimo man ang supako nato kanang giingon ni Kristo nga naag usa ka nasod. Asa man ang nasod ron? Naabay nasod anang ibabaw. Naabay nasod anang ibabaw sa kabituunan. Muna mga igsuon nga diha palang ganidaan nahimo na nga lahi ang sangyaw sa mga magsasangyaw, mga magwawali karon. Muna mga igsuon nga ang Biblia ato gayud kining tun-an, ato ang pasibuan unsa ang tinuod nga gitudlo sa Biblia. Kabahin ni anang langit. Kay basin ba og sa ato adi ang paglakaw-lakaw diri ang ato ang mga naandan nga langit ag ibabaw, pero kung si Kristo ang ato ang pasultihon naara sa usa ka nasod. Nya asa man din ang nasod ron? Naara diri sa kalibutan. Muna mga igsuon nga kaning langit wala kini nila nabantayan. Ug asa kining timailhan o utlanan ni anang langit. Atong basahon mga igsuon ang Genesis 1:7-8. Kini di ang langit mga igsuon. Naa siya'y utlanan. Dili rata kusog mo tudlo anang ibabaw. Nga pangutanon tag langit, moingon daig tudlo sa ibabaw nga ay tura ang langit. Apan ang Biblia atong pasultihon kay di man ni may wala man ning ang Biblia dili man ni mahimong limbungan. Ang Biblia atong pasultihon. Ay sige atong basahon ang Genesis 1:7-8. Kung naamoy Biblia di mga igsuon, palihog lang ko og uklab. Mingon kayo din ni mga igsuon. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw, gikan sa tubig nga dinhi sa ubos. Og nahimo kini, gihinganlan kini niyag langit ang wanang. So mauni ang wala na nabantayan sa mga magwawali sa karon nga panahon mga igsuon. So ato kining husayon, sumala diri mga igsuon, gilain daw sa Dios ang wanang. Kato ba sa pagbuhat sa kalibutan, naa daw dito'y tubig sa ibabaw, naapoy tubig sa ubos. So ingani siya porma mga igsuon. So diri na tubig sa ibabaw, naapoy tubig sa ubos. Unya kining wanang naaaning tunga wanang gitawag sa Dios
nga langit. So gikan diri sa tubig sa ibabaw, kay kung mulapas naman gud diri mga igsoon aning ibabaw, aning mulapas diri kay glaciers man kung mulapas sa na diya, wala na diya hangin. So diri tubig sa ubos, nya miingon ang Dios og nahimo kini og gihinganlan ni kini niyag langit ang wanang. So gikan sa tubig aning ubos, tubig aning ibabaw, kining tunga-tunga kining wanang gihinganlan sa Dios nga langit. So ang langit naaray utlanan. Naara diri mo bitaw nang miingon nga ang langgam nagalupad sa kalangitan. Karon ama din tama ng paglupad sa langgam. Di ba ang mga langgam na anang ibabaw? Anang ibabaw mong lupad. Ang mga langgam diya naglupad-lupad sa mga kakahuyan. Kay kung ang langgam mulapas na anang tubig anang babaw, anang glaciers diya sa ibabaw, patay ng langgam kay wala na dito'y hangin. So muna nga ang mga langgam naglupad sa kalangitan kay sakop man dinhi kanang langit. Naay utlanan. Dili lang pataka-takag tudlo anang ibabaw nga, uy, naa nang ibabaw. Naa diha kanang langit. Apan kon ato ang pasultihon ang Biblia, naara diri, naaray utlanan. Muna diring correct kanang giingon ni Jesus nga naa sa usa ka nasod, kanang langit. Mo bitaw nang nakita na ni Juan sa diha sa pinadayag nga nakita ko ang bag-ong langit og ang bag-ong yuta. Asa man ang bag-ong langit og bag-ong yuta nga nakita ni Juan. Disod pod og maura gyapon ng Jerusalem. Dili na. Asa man na niya nakita kanang bag-ong langit og bag-ong yuta? Didto sa bag-ong Jerusalem, sa balaang syudad. Muna mga igsoon, balaang syudad. Karon mingon ta ang langit ang ibabaw. Dapat ay syudad anang ibabaw. Sumunod mga igsoon nga ang pag-claim o ang mga pagtulunan sa mga magsasangyaw sa karon nga panahon, dili siya fit sa gisangyaw ni Kristo nga gingharian. Nya daghan na ba dayong moingon nga nagsangyaw mi gingharian? Unya kung ato ang cross-examine, amarong gingharian, mutudlo sa ibabaw. Muna nga, daghan ang wala nakadumdum, nakatultol, kanang pag-ingon ni Kristo nga gibalhin, gihatag sa usa ka nasod. Bisan pa ang mga pari, ang mga pastors, mga ministers, mga obispo, even ang Santo Papa, wala nakatultol ni anang langit nga maoy gihatagan o gibalhinan ni Jesus sa usa ka nasod. Kay lagi ang sangyaw nga kanang langit na ara makita human sa kamatayon. Mamatay una daan ng kini atong lawas, then human daw sa mamatay ni mo atubang daw ni didto sa ibabaw sa Dios, then nga daw ditong langit. Apan wala kay usa pa nga mibalik nga namatay nga mibalik nga nahalangit biya ko. Wala. So muna mga igsuon nga kanang langit naara na diri particular sa kalibutan. Dili na nato nang himuong di na nato na supakon si Jesus. So dagan mang mga supakirong Jesus, supakirong Kristo, nga naman mahimong supakiro tungod kay magatuman man sila ng ilahang langit sa ibabaw.
Unya kung ato ang pangutanon si Jesus, ang iyang langit nga kanang gingharian sa Dios naa sa nasod. Unya moingon po ning uban magsasangyaw, ay dili na brad. Dili na. Ganong nahimo man ang na diri sa kalibutan nga ang kalibutan sunugon man. So diha dayon na pud sila lain na po na nga argumento taas sa po na nga argumento nga sunugon man ning kalibutan. Nya nganong langit man ni nganong nahimong langit ning kalibutan nga sunugon man ni sa ulahing mga adlaw. So mo na mga igsuon nga daghan kay mga pangutana ba mga igsuon. Nya ang atuwa ng husayon mga igsuon kanang langit sumala gayud diri sa Mateo 13:44 gisumbingay na ni Jesus kanang gingharian sa Dios. Sumala diri sa Mateo 13:44. Kung namoy Biblia paligkuguklab sa Mateo 13:44. Maingon gyud dinhi mga igsoon. Ang gingharian sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong ngadto didto sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo. Apan iya kining gitabunan pag-usab. Hilabihan niyang lipaya og tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. So iyang gisumbingay ni Jesus nga ang gingharian daw sa Dios sama daw sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa uma. Mubitaw na nga si Jesus kung magsulti kana siya didto sa mga tawo, ang iyang gamiton mga igsuon kanang parable, mga parables, mga sambingay ang gamiton kung magasulti siya anang mga tao kay naay mga mata dili mga managkakita. Apan kung musulti na siya sa mga apostoles o sa iyang mga tinun-an, dili na siya mogamit og mga sambingay. Mubitaw na nga iyahang gi-interpret unsa ang buot pasabot sa sumbingay. Nya sumala diya sa Mateo 13:38. Iya kining gihatagan og hustong kahulugan ang sumbingay. Miingon gayud siya diri sa 38. Paubos mo diha sa bersikulo 38 mga igsoon. Ang uma mao ang kalibutan og ang maayong binihi mao ang mga tawo nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tawo nga sakop sa yawa. Sumo na mga igsuon nga ang uma daw nga maoy gisumbingay ni Kristo sa gingharian. Sumala diya sa paghubad ni Kristo, ang uma mao ang kalibutan. So meaning kanang gingharian sa Dios nga mao gisumbingay sa uma nga ang uma mao ang kalibutan, naara gyud na diri particular sa ubos diri sa yuta sa kalibutan, naara na diri particular. Muna mga igsuon nga naara na dinhi. Wala man gud nasabtan sa mga magsasangyaw. So diri pod sa pinadayag 11:13 daghan ang pamatuod dinhi nato aning gingharian nga naara diri sa kalibutan. Libog-libugon pa man ang langit anang ibabaw. So kung naamoy Biblia, oklaba ang pinadayag 11:15. So miingon gayo dinhi mga igsuon. Unya gipatingog sa ikapitong anghel ang iyang trompeta. May naninggit didto sa langit nga nag-ingon, ang gingharian sa kalibutan nahimo ng gingharian sa atong Ginoo
og sa iyang Kristo og magahari siya hangtod sa kahangturan. Unsa daw? Naa daw naninggit didto sa langit ang gisinggit nga nag-ingon, ang gingharian sa kalibutan nahimo ng gingharian sa atong Ginoo og sa iyang Kristo og maghari siya hangtod sa kahangturan. Asa man di na siya maghari? Mubitaw na nga si Kristo mubalik dire sa kalibutan aron maghari. Sumuhari para diri siya sa kalibutan. Unya karon moingon man nga sunugon man ning kalibutan, Brad. Sunugon man ning kalibutan. Tugutan ka na sa Dios mga igsoon nga muhari siya sa kalibutan unya sunugon ang kalibutan. So kana ato nang itapik sunod mga igsoon. Kabahin anang kalibutan, aning sunog, anang rapture sa nga gituhuan sa mga igsuon nato nga mga lain nga mga sekta. At ang pinangga gyapon nato ning mga atong mga igsuon nga mga sa lain nga mga sekta o relihiyon. So asa daw ang gingarian? Naa daw nahimo ng gingarian sa kalibutan. Nahimo na ning gingharian sa Ginoo kining kalibutan og sa iyang Kristo. Asa man na ng kalibutan nga nahimong gihimong gingharian? Nabadi ay ditoy ibabaw pa ng outer space. So muna mga igsoon nga klaro kayo kanang mga bersikulo tin-aw pa na sa udtong tutok. Naa pa diri lain nga bersikulo pinadayag 21:3. Pinadayag 21:3. Miingon kayo diri mga igsoon. Og nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ani ana sa katawhan. Magpuyo siya tipon kanila og sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila og siya mahimo nga ilang Dios. Unsa daw giingon mga igsoon? Karon ang puloy-anan sa Dios. So klaro na kay atong giingon ganina nga kanang langit puloy-anan sa Dios. Langit ha puloy-anan sa Dios. Mingon diri ang puloy-anan sa Dios ani ana sa katawhan. Ang pangutana, asa day nagpuyo ng mga tao? Asa day na karon naglakaw-lakaw ang mga tao? Nga gisgutan diyang katawhan. Nga ang puloy-anan daw sa Dios ani asa uban sa mga tao. Ama rin nagpuyong tao. Na diri sa kalibutan. Pero na sa specific area diin didto kanang langit. Nga diin nakita kana ni Juan. So muna mga igsuon nga naara gayud dinhi sa kalibutan ang langit nga dugay na nang gikalibugan sa daghan kayong mga magsasangyaw nga wala nakatultol, wala nakabalo asang nasura gihatag ni Kristo. Nga sumala sa giingon ni Kristo sa usa ka nasod. Hinumduman nato daghang nasod. Apan bulahan tong usa ka nasod nga maoy nahatagan sa gingharian. Mo bitaw ning Pilipinas ang ikatulong langit nga maoy gihatagan sa gingharian sa Dios. Munang bulahan kitang mga Pilipino tungod kay kita maoy mga anak sa gingharian. Apan ang mga tao diri na nagmagahi pod sa pagdawat aning gingharian.
Apan at dili po nato sila ma-blame kung ilaana ang ilahang panghuna-huna kay sumala gayud diha sa Old Testament nga tulo lamang tulo kabahin ang tawo. Duwa ang malaglag og usa ang maluwas. Sumuna nga ang kalibutan drama man kini sa Dios. Mga igsoon, igo laman ang Dios maoy rewind sa mga panghitabo dinhi sa kalibutan, sa lihok sa kalibutan, mga igsoon. So muna mga igsoon nga naara gyud na ang gingharian, naara diri sa Pilipinas, mga igsoon. Kanang gingharian sa Dios. Mubitaw na nga diya sa mabasa nato sa Mateo 19:25 hangtod sa 28. Kung naamoy di Biblia, mga igsuon, payag kukuklab sa Mateo 19. Mateo 19:25 hangtod sa 28. Miingon kayo dinhi, mga igsuon. Sa pagkadungog ni ini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila. Unya, kinsa raman di ay ang maluwas? Nangutana ang mga apostoles. Si Jesus mituto kanila og mitubag. Kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? So nangutana si San Pedro. Si Jesus mitubag kanila. Isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao, sa iyahang mahimayaong trono, diha sa bagoong kalibutan. Kamong napulog duwa ka tinun-an, mulingkod usab sa mga trono, aron pagmando sa napulog duha ka banay sa Israel. Og ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma, tungod kanako makadawat og labaw pang usa ka gatos nga pilo og hatagan pa gayud siyang kinabuhing dayon. So unsa daw, mga igsuon? Iniglingkod na daw sa anak sa tawo diha sa iyahang mahimayaong trono, diha sa bag-ong kalibutan. Asa man ang bag-ong kalibutan nga gipasabot ni Jesus? Buot basabto nato nga bag-ong kalibutan, maghimo na pod og bag-ong earth. Dayon bag-ong kalibutan, ang buot papasabot nga kanang Mars didto na ibutang, kanang bag-ong kalibutan nga gi-mention ni Jesus. So sa daw diri, mga igsoon, bag-ong kalibutan. Muling ko daw ang anak sa tao sa mahimayaong trono sa bag-ong kalibutan. Nya ang pagsabot ana sa mga tao, miingon tag bag-ong kalibutan, lain man daw na nga earth, nga diin kini daw earth nga ato ang gipuy-an, gunubon daw ni, sunugon daw ni, dahil mabungkag ni. Then ang Dios daw nag-andam daw og bag-ong kalibutan. Nya hinumduman nato, mga igsuon. Sumala gayo diri sa balaan nga kasulatan nga ang kining kalibutan og langit, kalangitan, wala niya kini gihimo nga kaguliyang, kundi gihimo niya kini aron puy-an. Kining kalibutan gihimo sa Dios nga puy-an.
Unya, iyada ning gunubon, iyada ning gubuon. So mo na mga igsoon, dili gayud mo fit kanang ilahang mga sunugo ng kalibutan. Nya ang nakita gayud diha nga gisulti ni Jesus nga bag-ong kalibutan, diha na sa bag-ong langit, sa bag-ong Jerusalem. Kung magiskotag bag-ong kalibutan, bag-o na pod nga lahi. Mao na nga dinhi ang Dios nakig-uban nasa Pilipinas. Mao na nga ang lahi pod niya mga Pilipino na. Bag-ong lahi naman, bag-ong kalibutan. Unsa man ang bag-ong kalibutan? Kanang langit bag-o. Mo bilang nakita ni Juan nga bag-ong langit o bag-ong yuta. Kanang yuta mo man ang kalibutan. Nya asa man ang bag-ong langit o bag-ong yuta, mao kanang Pilipinas nga maoy gihatagan sa gingharian. Kun asa ganito gibalin ang gingharian sa Dios, tanan didto na po na ikuan tong mga banay sa Dios. Kay ang harian sa Dios sumala sa Lucas 1:33, ang napulo og duwa ka banay ni Jacob, mao lamang kana ang harian sa Dios, mga igsoon. So mo na nga pasalamat kay nakadawat kita din higing harian. Diri kita mao ang anak sa gingharian. Mo na nga atua magmalumo, magbuhat sa matarong, magbinuutan. Mga igsoon, bisan pa mang nagkalahi-lahi ang mga sekta o reliyon, magbinuutan, mga igsoon. Magbinuutan. So natapos naman ng atuang programa. Salamat kay sa iyong puas nga pagsunod sa ang programa Luzon, Visayas, Mindanao. So ako dako nga pagpasalamat sa muang labaw nga supremo. Siya'y naghatab og gamay nga wisdom aning pagsabwag sa pagpahibalo sa gingharian sa Dios. Ulay lain kini idol kay ni nako, kini ang among divine mentor, Supreme King Philemon Ondok Riambonanza. Maayong gabi kanimo mahal na hari Philemon Ondok Riambonanza. God bless everyone. Og maayong gabi kanatong tanan.